Brada Leandro. Aming witay. Sangit ko na. Ito Miss Risilda agi pag uli guys, kay pa shout out ni guys. Shout out ni Risilda. Ya, pinya balay single balay. Single. Virgin balay. Shout out ni Kuya ni Risilda Lastimoso Abril Etiri. Abangan ngayong Saturday, walay klase. Kay Holiday. Gusto lang mga adik sa ganan, wala na dos, wala na tres, wala. Turoy ni siya guys. Turoy mi guys. Ayan. At pauli may kaganaan. Uli may kaganaan. Kaya magpa-shoutout ng Risilda o niya guys. Guys, may kaon ang ahinti diri sa Abril Itiri, taga Mabinay siya guys. Balon siya.